Sa kuya may lamat press eh. Naabot na lang hinong kong taligsik na. Pa-importante na magka-peace yun yung duha. Chris! Ayo, Chris! Wala man. Sisa lang may naan eh. Hindi tak. Itsuraan dyan yung paana ni Chris eh. Ang araw, iha or na po sa daan rin matug dress gawas mo. Napa na yung muduol ani na ay mo huong ba? Bubuyag. Itsuraan na hinot sa kutis. Hindi, wow. Sa kita po ang nagsisir ng Mars Chris. Uy nga, tambok na kita si Mars Chris. Ano yun? Kung ano kita siya? Tambok na sa daan. Tug dyan. Napunta ni. Kumato ka mata, no? Hindi ka kumanit ko ni. Sariyo. Sariyo. Love. Ay, maiko ka na, sir. Uy, ako kay Bao nga. Mag-love-love man ay kadayon di ay. Ay. FYI ha, capital FYI. Ha? Nagtuo kog ikaw ang akong asawa. Unsa man ka? Uy, agay nyo nga silingan di ako. Unsa man ka diri oy? Ay, sus. Ay, wala sa ning duwa ko na. Wala ka diri si Chris di. Asa ba si Chris di ay? Ah, ning lakaw ning palit og kanang adult diaper. Oh. Kay sige kusog man kay ang dugo man ang gina ako palit na siya adult diaper. Oh. Kusog pasabot diri kapag duk. Ah, ilungon ra man ako di kanang dongganon. Nasa ka na bangag. Kana na bangag. Gusto ko nagustuhan nimo ni Chris. Oy, sus. Oh, ang nagustuhan din ako sa asawa. Dili lang kay ang iyang itsura. Pero ang kaganahan ako niya, ang kanang ganahan mo kog babae nga tambukod. Oh, tamo kanang nay bilbil ba nga gakos-gakos nimo kanang nindot kay kumuton mo rag foam. Sige mo na kanang wala yung mana lagi kay bawo nang ko sa unsay nakita nimo si Chris niya. Wala jud kay plano kanang shit! Ano giro niya? Ay, sus. Daghan gyud kog iro. Daghan kay iro kay along kay huongon ko dire. Kana magani wala basta kausan ako ingon na pahitare gukura. Ayaw so ina. Tangagon di ka dito libon. Wala jud kay plano nga kanang mangita og kanang gamay-gamay kanang walay bilbil ba? Wala ay. Wala. Uy, wala. Ya, akong focus kay ko sa akong asawa kung wala ako koy. Lab. Ay, sus. Ayaw ka sa Ayaw kay kahag gikawat nimo nga akong uhong karon nga ako Agoy! sa mo imuhang gihuong. Kawat ako. Ano sa uhong imuhang kuhaon? Hoy! Naka-ebidensya nga akong gikawat ayang ohong. Unya ngano nakadungog mako nimo ingon ka bilbil. Oo. Ikaw ang amuang gisgutan. Nangutaan na ko ni bag-unsa ang iyahang naibga nimo na nisulti siya. Ngano mangutan na pa magkanako. Dili na pwede mangutaan na di ay. Ay nakilagte kay dili na para imo ah. Yung gadadam kag biskwit dia. Ari ba ko direct ko makigpis ko nimo na manhiwan. Imuha kong dudahan. Unsa Oy. ipis? Nga klaro ana nagtapad-tapad kada sa kumbana. Naadyo kay human ka ngawat sa uhong nako ba? Ang uhong sa kumbana imong kawato nagplano na sad ka. Kakawatan. Wala kay ebidensya nga akong gikuha ng kuhong sa imong bana ha. O da na igo nun. Ning ani ko kay magigpis ko nimo kay atong niagi wa man ako gituyo. Gitinta lang man jud ko sa imong mga ohong be. Unya. Peace. Pa din ako nga lingkuranan man ni. Tinta pa na kog lingkod sa imong bana sa din ako. Nya ngano na sige makadihag pang chika. Nako be. Dili. Wala ko nang chika nimo nangutaan na ra ko niya og unsa iyahang nagustuhan nga na nimo. Ano mangutana pa man jud ka? Dili pwede nga Nga para curious naman lang, na sa mga curious. babae nga mga kuan. Peace na mo kanang capital PIS peace. Sus ning ari pa ko sayang nga ling biscuit nga ako ang gikuan para ang tanan nimo. Sayang man na nga imo naman nang gidadiri. Ay Ayaw na. Ay wala di mo nga akong gidudahan ako gidot imong bana. Okay ka klaro ato. Ay dili na. Mauli naman. Mauli na ko. Boy ani nimo dili kay sote ka aning ginuhan taro. Sige, please na ta. Uy, sus. Peace. Ay kailangan na face na ta. Oh, please na punta. Face na lagi mi. Peace na lagi mo.